Tara na, daghang istorya. Itay sa pahinumduman tamong duha ha. Bawal magkiat diri ah. Ito ko magkiyat dari oy. Sama, asa day tama? Nalagita diri sa minteryuhan. Muduaw ta sa imong lula nak. Duaw ra, uban-uban pa ko. Reklamo diha, laki kay kandako. Pa, ayo sige reklamo pa. Mura magagdili laki. Piktusan na ka daron. Tara na, daghang istorya. Itay sa pahinumduman tamong duha ha. Bawal magkiat diri ah. Ito ko magkiyat dari oy. Ma, daghan man daw biskwit dire. Di ba na feeding program? Kang, og naa kay makita nga mga pagkaon na dili hilabtan kay para na sa mga patay. What if gutom na kayo? Di mapas mo ta. Basta kay bawal. Kang, ayaw lagi paiwit ba? Hoy, biskwit! Matama po ni ba eh, gutom ko. Waon ako ni be. Hoy, ay nagkauna. Asa naman po ka nang wana? Dira oh! Yuga-yuga niya. Tagay be. Parihara mong duha ba? Kang, ibalik na. Hoy, gutom ko. Di man po namkaw ng patay. Tumampod. Tungat ah. Siya mo ka? Tum kayo. Agun gud mo. Tagain na lang ko be. Na ba, happy family. Naro. Grabe man po ka ma. Imo mang pong ikuha tanan. Hinahinay po, isa na biya. Ulit mo ka no? Ngunit na ta. Ang hita pa ta, daghan pa ni ba? Bahala ka dia. May mumuk dari. Ala, adik-adik. Jangan.